Kita kay tayo. Oh. Jadi, edit lang ka. Oh. Pamili. Ayan na to, flashlight. Way off. C3 mo daw sila. Wala yung traffic ko, kasi wala naka-traffic ka. Ano? Tahat to ba? Dili no, nakabanyo ko. Dili, may ham dili, kato kayo. Ay, buslot. Nakakaungay. Kalimot na po. Sa'yo mo, mag-ito sa Palaong.
Sayang da. Mga yung motor. Dire ma'am no, pana. Ayun no.